niadlo sa tanan. Atong paghisgutan ani na video kay Java Basic Operators, Arithmetic Operators. So Java provides a rich set of operators to manipulate variables. We can divide all the Java operators into the following groups. Una, assignment operators. So na ila-ila na nato siya sa una pa lang sa tong klase sa kanang data types katong equal sign para mag-assign ka og value. Arithmetic operators mo ni ang atong paghisgutan ani na video, relational operators and logical operators. So arithmetic operators. Arithmetic operators are used in mathematical expressions in the same way that they are used in algebra. So mo ni ang ato ang mga arithmetic operators dire sa Java. Ang plus sign para sa addition, minus sign para sa subtraction, asterisk, dili x, asterisk. Asterisk para sa multiplication, slash, dili backslash, para sa division, percent sign para sa modulus or remainder, double plus para increment, double minus para decrement. So unsa ang siya paggamit sa program? So maghimo ta og example lang. So maghatag ta og mga variables na integer. Si int num1, int num2. Ang gusto nako i plus silang duha. Si num1 hatagan nato og value na 10. Si num2 butangan nato og value na 20. So maghimo din tag another variable si int sum is equals to num1 plus num2. So gusto na ko ipa-display ang output. The sum is, then ipa-display na to ni si sum. Take note, walay double quote diri kay sum. Kung butangan na to siya double quote, ang sum na word ang mugawas. So makita na to diri, the sum is 30. So obviously, num1 plus num2, 10 plus 20 is equals to 30. Same rapod kung minus. Minus. Kung minus, the difference is negative 10. Kung times, asterisk atong gamiton. So, the product is kaning sum diri num1 num2 variables na sila, so ikaw ang magbuot. So so mo lang ni ang katong mga operators na to ang timan-an, plus minus asterisk slash modulus plus, double plus para sa increment o double minus. So kamo tanan, obviously familiar naman jud mo sa plus minus times og slash. So unsa man imo work ning percent sign or modulus? Modulus ang tawagan sa programming. Dili lang sa Java, sa maski unsa na programming languages. So unsa una siya pag gamit? So diri sa to example, 10 modulus 20, ang iyang output is 10. Ngano man? So kani modulus kuhao na to ang remainder. So maghatag-tag mas sayo na example sa ton, like for example 5 og 2. So 5 modulus 2, ang answer niya kay 1. Nganong 1 man siya? Kay nga niyo ni siya pag compute. So mag-drawing ko dere, 5 divided by 2. 5 modulus 2 man, so i-divide na to. 5 divided by 2, ila? 2. 2 times 2, 4. 5 minus 4, 1. Kaning 1, mauna ni siya ang atong remainder. So, ang answer, 2, remainder, 1. Kaning remainder niya, mauna siya ang modulus karon nato. So, another example. Try na to ang 13 o 4. 13 modulus 4.
ang iyang output kay one gyapon nga naman. So, same gyapon. 13 divided by 4. 13 divided by 4, 3. 3 times 4, 12. 1. Nabilin ang 1. So, 3. Remainder, 1. So, ang answer sa sa 13 modulus 4 kay 1. So, test na to karon. What if nga ni? 12 modulus 2. 12 modulus 2 is 0. Nga naman? 12 divided by 2. So, pila? 6. 6 times 2, 12. 12 minus 12. Obviously, 0. So, ang iyang resulta is 0. So, always nyo timanan, pag may kag modulus, ang remainder niya. So, what if mas dako ang iyang pang-divide? Like, for example, 12 modulus 50. Unsay result? Ang result sa 12 modulus 50 is 12. Nga naman? Obviously, 12 divided by 50, di naman yun na ito na ma-divide sa 12 diretso kay 50. So, 0, 0 times 50. So, 0. So, 12 pa ang mabilin. 0 remainder 12. So, 12 ang iyang resulta. So, muna ang modulus. Then, balik ta. Di rin ito sa increment. So, unsay gamit sa increment. So, try na ito nina example. Num1 lang. Num1 is 12. Then, ibutan ako diri num1 plus plus. The increment is num1. Unsa ang iyahang output? Ang output niya is 13. Nga naman, masawa na itong increment. Increment increases the value of operand by 1. So, kumbaga, 12 plus plus, so, plusan niya automatic o 1, then i-assign niya balik kay num 1. So, 12 plus 1, mahimo ng value ni num 1 karon is 13. Same rapod kong decrement. Ulihan lang ni Munig minus minus, pero ang resulta niya kay minusan niya o 1. The decrement is 11. Also, take note, ang increment o decrement, pwede na siya sa end, pwede po siya sa beginning. So, try na to ang kalayaan na unsay pasabot lang end o sa beginning. Try na to ning decrement. Pwede siya minus minus num 1, pwede na siya. Pwede po num 1 minus minus. Try na to ang minus minus num 1. Ang result niya kay, same regapon, 11. So, sir, unsa may kalayaan na nila, sir? Libog man kayo. Wala ko kasabot. So, ang kalayaan na nila, basta naagay, nauna ang minus-minus, buhaton na niya, dilike na ito siya ma-appreciate sa kanina example. Pero kanina example, ato nang try na ito para ma-appreciate na ito siya. Nag-create ang variable na si decrement. Decrement is equal to minus minus num 1. Ay, unaw na to si... Oh, sige, na minus minus num 1. Unsa yung resulta karon? The decrement is 11. Ano man? So, si num 1, giminusan niya. After na to, giminus minus si num 1, giassign na to siya kay decrement. So, ang value karon ni num 1 na giminus minusan na to, nabutang na kay decrement. So, nahimong 11. Kay giminusan mandaan si num 1, then giassign na to kay decrement. So, what if iiwit na to ning minus minus? Unsa ang result? Ang iyang result is 12. Nga naman. So, ato siyang i-step by step. Una, num 1 is equal to 12. Sabtan pa. Pag-abot dari, nga nung 12 manggihapon ang resulta ni decrement ang iyang value. Kaya nga ni ang may tabo basa maiwit ni minus minus. Kung same gani siya na statement, gan isa kalinyahan, end ba ni sa statement ni semicolon, mo ni siya ang isa ka statementan.
Kung same gani siya na statement gani, ang buhato na niya, iiwit niya ning minus minus. So kumbaga, ang mahitabuan ni, ang value ni num1, i-assign niya kay decrement. So ang current value ni num1 is 12. So ang value karon na decrement is 12. After niya ma-assign, dira pa niya ni i-trigger ning minus minus. So kumbaga, after ano na-assign, ang value na karon ni num1 diri is 11 na. Pero siyempre, si decrement ani kay 12. Nga naman, 12 man tong value ni num1 dati, gisave niya kay decrement. After niya na na-trigger, dira pa mo trigger ning minus minus. So nga ni ang murag mahitabo ana. Muna ang output na to is 12. Same po gyapon na sa plus plus. Kung mauna ang plus plus, kung mauna gani ang plus plus, ang output ani is 13. 13 ang value ni increment. Pero kung maiwit ning plus plus, ang iyang output kay 12. So, mauna siya ang increment o decrement. So, karon, unsao man to, what if ka ng mga complex na mga algebraic expressions? Unsao ni mo siya pag buhat? So, dari sa programming, mura yung gyapon siya o mathematics. So, kung complex gani na ka ng insana, expression, mugamit na taog parenthesis. So, kung kainumdum pa mo sa ato ang ginatawag na insana, PEMDAS, unaw na to ang nasa sulod sa parenthesis. So, mag-try taghatag example. Inval. So, aniyon siya? Nga na, actually, kayong space diri, pwede na siya daganon, pwede gamayon. Ay pwede walay space, pwede na ay space. Akong ginabuhat sa kuang naandan is ginabutan ako isa ka space para at least dali ra nako siya makita, dili ko magkalibog-libog. So try na to og complex na expression. Pero timan inyo guys, kung sa mathematics di na nimo kailangan mo butang og kanang unsa na. Diba kung nanay parenthesis di na nata kailangan mo butang times na symbol para ingon ato na multiplication, like for example ngani 3 times 3 plus 1, nga na. Sa mathematics, pwede na. Dari sa programming, dili dyan na siya pwede. Kailangan dito na atay ibutang na operator na times. So, kanina example karon unsa man ang possible na output ani. So, base sa balaod sa mathematics, unahon na to ang naasa parenthesis. Try na to grand. The value is val. Base sa balaod sa mathematics, unahon na to ni og solve. So 3 plus 1 is 4. After ana, mauna ang multiplication. 4 times 3 is equals to 12. Then last na ang addition and subtraction. So 12 minus 4 is 8. Try na to kung 8 wagyud siya. And the value is 8. Timanikla class, ang kasagaran problema sa mathematics, daghang kay problema na kay asa may mauna. Ang times or ang divide, ang plus or ang minus, asa man dira. So guys, ang times ug divide same na sila og priority. Kung magsabay, sabay gani ang times ug divide, makita tag times ug divide, left to right yun na siya basahon. Same ra pud sa plus ug minus, left to right. So unsay pasabot na ko ana? So, maghatag tawag example, 4 over 2 times 3 plus 4, minus 4 plus 5, kana. So, unsa ang output ani karon? Ani? 4 over 2 times 3. So, ang uban na mag-expect sila na una naman sa PEMDAS, multiplication then division. No. Multiplication and division, same priority. So, kung ato ani siyang basaho ni karon, unaho na to ni. 4 divided by 2, 2 times 3, so 6. Minus o plus na lang ni. So, same riga po, left to right na lang ta. So, 6 minus 4, 2 plus 5, 7. 7 ang output.
and 7 jud. Timani guys, division and multiplication, same na sila og priority. If magsabay gani na sila, left to right. Ayaw jud mo pagpataka. Kay bagsak jud mo mathematics kung giuna ninyo ang multiplication kaysa sa division. Kay division and multiplication, same priority. Addition and subtraction, same priority. Okay? Pero syempre, mauna ang multiplication and division versus sa subtraction and addition. So, mauna siya ang atong arithmetic operators. And then, try na nato. Diba, nag-discuss ta last na klase, last na video kay nag-discuss ta og kanang input. So, try na itong input. Import java.util.scanner. Try na ito og maghimot ang input. Int ng n1, int n2, then int sum, int product, int difference, in quotient, in modulus. Ana. So try na to na siya karon. Create ta og program na mangayo og duha ka value. So system.out.print enter first number. Then putang ta diri og n1 is equals to wala pa ta, mag-create pa ta og scanner na to. Scanner input is equals to new scanner system.in. Remember, kanisya variable lang ni. So, pwede nyo na puli-pulihan. Input.next int. Then, enter second number. N2 is equals to input.next int. So, paro na ito na siyang ipa-display. Sum is equals to n1 plus n2. Difference is equals to n1 minus n2. Product is equals to n1 times n2. Asterisk and times, dili x. Kaya ang x magod possible, magod variable x. Pwede magod x imo variable. Pwede pod y. So, digit pwede x ang times. Quotient is equals to n1 over n2, then modulus is equals to n1 percent sign n2. Then output na to system.out.print the sum is, ang sum, then tanga na to og ln ni dere a para mababa the difference is product is quotient is then modulus. Try na to grand. Utang taog 8 and 4. So, ang output na to, the sum is 12. So, 8 plus 4 is 12. Difference is 4. 8 minus 4 is 4. Product is 32. Quotient is 2. And modulus is 0. Try na to. Lahi po na values. Like 5 and 3. Sum is 8. Difference is 2. Product is 15. Quotient is 1. Nganong 1 man, sir? 5 divided by 3. Dili man dyan na siya 1. Dili man dyan na pwede. Nganong 1 man? Timan eh, guys. Ang atong gigamit na data type is int. Ang int, integer value lang. Meaning ano? Whole number lang. So, kung i-divide mo na, 5 divided by 3. Pila man na siya? 5 divided by 3 is 1.66667. So, ang resulta yun niya kay tanggalon niya, i-cut niya tong 1.66667, tanggalon niya tong 0.66667, ang may tabo na lang nga na, mahimo na lang siyang 1.
So, unsaon siya pag-fix? Try na to ni siya. 1.0. Nga namang gyapong 1.0? Diba, sir? Ang double, kinana, mudawat man siya floating number, mudawat man siya decimal place ng double base dito sa module na to. Yes. Mudawat na siya og decimal places. Mugi na makita na to 1.0 na siya point. Pero nga nung 1 mangyapon, gidisregard mo niya ang 0.66667. Ang reason ana is kay ang ato ang gidivide na number is integer. Si N1 integer, si N2 integer. So pag divide ana, i-treat niya as integer. After niya ma-treat as integer, so integer ang yang output, gisave na to siya sa double na variable. So unsaon na siya para ma-fix? Ato nang pulihan og double tanan para safe na lang. Kaso okay, na-fix na nato siya. The sum is 8.0, difference is 2.0, product is 15.0, quotient is 1.66667, then modulus is 2.0. Pero what if ngani? Utang ko og 5.75. Mag-error siya. Ngano mang nag-error man siya? Guys, atong gigamit is dot next int. Next int siya. So, ang iyang kwaon na value is integer. Integer ang atong gikuha din na value. Mo ni ang pang-input good na code. Mo ni siya ang mga yung input. Pag input na to, i-save niya, i-assign niya kang N1. Therefore, pag input na to, i-assign niya kang N2. Si N1 o N2, ay problema, double na sila. Pero kani siya, integer. So, obviously, kung integer, di na siya mudawat og na ay decimal. So, unsaon para mo dawat siya og na ay decimal? I-try na to ang next double. So, try na to siya karon 5.75. So, wala siya nag-error. Ang second number kay 4. So, ang answer kay 9.75, 1.75, 23, 1.4375, and 1.75. So, muna siya ang inyong timanan, ang mga data type ninyo kung magamit na mag mga arithmetic operations. Then, paapas. Diba sa itong pagpa-output din na sanay tana, the sum is then next kay system.out.print na sad na to siya. Diba? Actually, pwede mo magamit og assignment operator para sa string. Ay, assignment, sorry. Plus operator para sa string. Diba? String ning na ay double quote. Like, for example, maghimo ta og string din na variable sample is equals to haha. Ena. Then, system.out.print sample. Haha. Man, enter first number. Butangan lang ko ng LN dari para mababa. So, unsay pasabot na ko ganiyan na ninyong ko na pwede na to gamiton ng plus operator sa string. Meaning na, pwede ta mag-plus diri sa to ang string. Hehe. Di na siya mag-error. Pwede ta mo gamit ang plus sa string. Ang effect sa plus sa string kay isumpay niya ang string. Ang tawag alam niya kay string concatenation. So kung igamito na to ng plus sa mga numbers like double or integer, iyang i-plus jud ang numero. Pero kung gamito na to na siya sa string, ang buhaton niya is isumpay niya ang string. Remember guys, string concatenation ang tawag ana na process. So makita ninyo, ha ha ha, then gisumpayan niya og he space he he. Okay? So muna siya ang ginatawag og string concatenation. Also remember, pag ang string gani, sumpayan ni mo og integer or
any number or unsa na, basta sumpayan ni mo og string, like for example kani haha plus n1, automatic kani si n1 string man si haha, no, kani double quote kani si n1, automatic di na siya ma plus as number, automatic na siya ma concatenate. I-try na to na siya dira dire og butang. So nangay siya mga numbers, first number kay 4, second number kay 3. So tanawang output, ha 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 4.0. Nganong ha 4.0? Si n1 number, pero si ha string man. Automatic si n1 i-concatenate or isumpay niya dire kay ha ha. Same report, what if iyan ni n1 plus haha? Unsa ang resulta? Pareha sa gyapon. Iyahang ang value ni n1 sumpayan niya og haha. So mo na ang string concatenation. Sir, para sa asa man, sir, di man kay nako na mag-getch ngano na. Ingani ang pulos ana para mapamubo na to tong code. Instead na magdubli-dubli tag system.out.print dire, pwede na to kani siya ang butangan natog ln para mubaba ang sunod, then i-plus na to dire si sum. So, string concatenation na, string man si the sum is plus ang value ni sum. Same ra po na kung dire na to buhaton. Plus difference, mabutangan natog ln dire ah. Then product, butangan og ln dire, tanggal doon na nato ni siya, quotient, then modulus. Wala siya nag-error, process complete. Tangkog value 6 and 3. So, gana gyapon siya. Money purpose sa plus. Ang plus lang ang multi-purpose dire. Ang plus kay pwede siya pang plus jud og mga numbers, pwede po siya pang sumpay or pang concat og strings. So, mura to ato ang topic aning arithmetic operations.